Buslot sa tubo ang tubig. No choice ni, bitaw lang tubig so magdala. Minom na lang yung kuani kay grabe na kay kauhaw. Di na makaya. Di na makaya. Mura mag mga baboy. Wait, choice. Wait, choice. Wait, choice. Basa-basa ang mga lagi. Mainom ka pero mga Salamat kayo sa Avon ba? Asa kita na ako. Avon na ba ni? Ibon eh, ibon. Tayo kasama sa Avon lugar sa Populsure. Ay, imong gikuan, imong gi-live. Sige na, kaya na kayo ito. Sige, smile. Kumanguyab ka, 2 years, uri ka kapanguyab. Ako 2 years, hindi ka kurambos na, kurambos na. Ang kwan taon na to ang matag kusa. Ano siya? Sina. Picture na picture. Sure. Ano ba? Sabi ni, kamu tayo kulitan, dugan na yun. Oh, sige. Ay, sa ba ka na nilabay? Tingala sila na buang mo sila diyo. Sige na. Hmm. Ay, pitot-pitot pa yun. Buisit makatsumi eh. Ay, dili. Ikaw mo. Dili ko. Walang kita tong paano. Sige mo, marag iwagan. Lagi no, mo sige wagan. Tarong na ba? Gusto mo nang mag-endorse og relo sa Sige Avon na, go na. Iwi pa gid siya. Mag-endorse mga tag-relo sa Avon na. Picture, tarong mo na. Hindi na matigil basta ulo. Ngayon na susuwag sa basa. Anong panyo? Panyo. Tarong niyo. Sige pasag di lang sila Dili ta pa apikto kay kita ang nahigugma Pasag di lang sila Kay mali pa yun ta para sa ato ang duha Dili gud malik kay dagan ang muriak sa inyuhang pag-uban Pasagdan na lang nato ang tanan kay sa tan-aw raman pud na sila taman Okay ra na sila nasuya sa ato ang paghinigugma ay Bahala og masuko na sila basta kitang duha karon ang malipay